Hello mga ka-cute, kumusta? Advance Happy New Year sa tanan. Ah, karong New Year, mga kaigsuunan ato na pong isaulog ang unang misa sa unang tuig o sa bagong tuig. Apan kini nga klase nga misa karong umaabot nga New Year alang sa kasayuran sa mga kaigsuunan nato nga mga Katoliko, dili kini palihi o dili kini palihi nga pagsimba, kundi pagsaulog kini sa pagkainahan ni Mama Mary. Ang ato ang gisaulog ni ana, importante kayo ang tanang mga Katoliko nga makasimba ni anang adlaw sa bagong tuig, tungod kay kana siya usa na siya sa ah, usa na siya sa part sa four holidays of obligation nato mga Katoliko. So ato timan-an, dili kana palihi kun dili pagsaulog sa pagkainahan ni Mama Mary sa atong manunubos. So busa ang atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, sila usab nangutana og ngano nga moagi pata ni Mama Mary. Yes, moagi gayud, tungod kay mismo gani si Hesukristo nga atong Ginoo niagi man gani sa sabakan ni Mama Mary. Kita pa kaha nga tawo lang